constitutional crisis kay ang DOJ wala na nagasunod sa sa utos or sa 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 sugo sa, Supreme Court. So diha magkaroon ng constitutional crisis kung naa may mga opisina sa gobyerno na wala na nagasunod sa sa iyang co-equal branch. Mm -hmm. But kini nahimo ng moot and academic uh, dili na, nahimong issue tungod kay nakagawa sa manugwaran ta mm -hmm. And because nagkaroon ng warrant ta pares, then wala na wala na issue. Kaya ang issue din hi is do we allow former president Gloria Macapagal Arroyo to travel? Di ba? Mm -hmm. ingon sa DOJ na may watch list order, dili siya pwedeng mulakaw. Mm -hmm. Dili siya pwedeng mo adtong laing nasod. Mapabili lang siya din sa atong nasod kay naa siya watch list order. So ang issue karon kanang watch list order nagi issue sa DOJ na wala dili di ang korte ang nag-issue mm -hmm. kundi ang DOJ ang nag-issue valid ba na? Is that legal? Is that hmm. constitutional? Iyon sa Supreme Court, uh, ila dapat tong um, pero before nila desisyonan, naghimo sila TRO, nag nagpagawa sila temporary restraining order. So, ang TRO uh, makes that watch list order hmm. uh, without effect. No? Hmm. Eh, ingon sa DOJ, wala pa namo na dawat ng TRO, na pa may motion for reconsideration, so dili pa epektibo ang TRO, yun sa Supreme Court, dili, effective na. Mm -hmm. Because immediately executory ka ng TRO. So dito na unta sila magbinanggaay wa. Mm -hmm. Mag-collide na unta silang duha, <clears throat> pero nigawas man ang warrant of arrest. So karon died na na ang issue. Mm -hmm. So there was no constitutional crisis okay. at that point, at this point. Mm -hmm. Wala takabalo sa future. Basi basay nun niya. Karoon, na pa may mga issues na gifile diha sa Supreme Court. Uh, basin unya, magdesisyon ang Supreme Court ng inani, ang pangutana karon, musunod ba ta? ba bang atong mga government offices? Musunod bang ating uh, executive sa mga sa kining mga decisions sa Supreme Court or dili? Kay e kung dili sila musunod, magkaroon og constitutional crisis. Kung mosunod sila, walay problema. Oga, mm -hmm. mm -hmm. alang sa kasayuran niya itong, uh, <coughs> excuse me, wakayo masayod unsa makinig constitu uh, constitutional crisis, ang uh, mamahimong implikasyon ini o ang mga pamaagi sa or uh, malikayan, Congressman Carlos Orr? Ang constitutional crisis, sama sa akong ingon, comes when two or three of the co-equal branches of government uh, collide, no? Uh, or okay. wala silang okay. magkasinabot sa mm. interpretasyon sa atong konstitusyon. Mm -hmm. So, sama sa atong Kanun na gina, Ginasulti, ang ang gobyerno sa Republika sa Pilipinas is divided into three co-equal branches. Okay. Ang legislative which is Congress. Mhm. House -hmm. of Representatives and Senate. Mao na legislative branch. Ang executive branch which is the president, president. and all the executive branches, uh, executive <coughs> offices, mm -hmm. departments and agencies of the executive and the judiciary, judiciary. which judiciary. is the Supreme Court and all other lower courts. Mm -hmm. Now kung pananglitan nag-interpret ang judiciary na mauni ang interpretation niya sa atong konstitusyon, ang application sa konstitusyon nato. Mm -hmm. And then mauli na, ang executive wa pud sila muuyon anang interpretation, naghimo siya og sarili niyang interpretation. Okay. Di diba? And then ang legislative naghimo pud og sarili or kaugalingon niyang interpretation. Mm -hmm. So kinsay masunod din he? Conflict na. Conflict na karon kay mm -hmm asa mo sunod karon ang tao mo sunod ba ta sa interpretation sa judiciary mo sunod ba ta sa interpretation sa executive or mo sunod ba ta sa interpretation sa legislative ah okay. or bisan pa ang duha sama sa nitabo karon ingon sa judiciary sa supreme court ang TRO is uh, immediately executory ang surti karon sa DOJ, it is not immediately executory. Kaya na po may motion for reconsideration. Lain-lain mm -hmm. na ang interpretation. Ingon sa DOJ, uh, GMA cannot fly. Kaya na watch this order. Ingon sa Korte Suprema, no, she can fly because uh, na temporary restraining order. Mm -hmm. Sino masunod niya? <laughs> Yan ang constitutional <clears throat> crisis. Oh, okay. Sa pag-interpret sa atong constitution, nagkalahi sila sa interpretation. Mm -mm. Sinong Sino sundin ng tao? iyon na ang problema. mao na mm. siya ang problema. Okay. Mas mayong masabtan yun sa to, mga televiewers sa uh, Kauban Sal kay Daghan. kayo ang uh, nakuan ba? Na-question. May kalabutan din yung konsultor. kanya Any ang opinion eh. Yes, of course. At least naanapod sila yung nakutlo ng uh, mga pagtulunan no? O uh, sa lain pang uh, na Congressman Carlos sir. si National uh, Defense Spokesperson Susimo Parides, ngayon, <coughs> palang dugay nga si uh, Presidente Aquino pwede makadeklara ug usa ka uh, revolutionary government, isip kapilian sa kining uh, pagsulbad ang uh, nagkaus-us nga kahimtang sa kahapsay o kalinaw sa nasun agig epekto sa pagbabag, sa biyahe ni Arroyo, sa pag-aristo kaniya. unsa'y imong reaksyon kalabutan ni, ni Congressman Carlos? R. With all due respect, daw, no, um, dili makita sa atong konstitusyon mm -hmm. any provision that will give any president or any present government okay. the uh, power to create a revolutionary government. Mhm. Mm More wala na akong nakita na sa Balaod. Mm -hmm. wala nako na, na Makita sa atong konstitusyon mm -hmm. kaya kung revolutionary government ka, buti pasabot ana is separado ka dito sa present government mm -hmm. setup. ba? Diba? So revolutionary, mura naghimu ka revolutionary. <laughs> so by the words itself, uh, you are not part of the uh, present government. <clears throat> di ba? Mm -hmm. So, murag dili na ako makita asa ni Paingon. Or nga nung nagsuggest man og revolutionary government mm -hmm. ang kini sila. Di diba? So, murag ang implikasyon ni Ana, murag nagseparado kita sa present government kay naghimo sa tao sa o kaugaling natong gobyerno. I don't think that you're sending the proper and the correct message kung mag-a-suggest ka og okay, revolutionary government. Revolution from what? We are revolting against whom? Mm -hmm. Kaya kung may ikaw revolution, mura ka nagrevolt, Yes. Mura ka nagrebel, <laughs> Di ba? So, so, ikaw karon ang present government. Nga nung maghimo revolutionary government? nakipag ka sa asa, sa present government? <laughs> o niya, kung mo revolutionary government, ang buti pa sa niya na maghimo po revolutionary constitution, sa sama ni dito sa 1986. Mm. Sorry. -hmm. Oh, nagkaroon ng revolutionary government tungod kay para sa kanila ang tinuod nga midaog is eh, si Cory Aquino versus dito kang Marcos. Marcos. Ba? But Marcos was the present government. Then mm -hmm. naghimo og revolutionary government. Kini karon, mm -hmm. si Noynoy Aquino man ang presidente sa atong republika ron, mm -hmm. which is the present government. And then you mean to say, Tell me, <laughs> ang present government, maghimog revolutionary government. Mm -hmm hindi nila ako <laughs> uh, Congressman Carlos, siya yeah, Speaker uh, Sunny Belmonte, biniklara nga huwag uh, padungan ang unsang matang sa kasong impeachment nga mabot nga ito kang Presidente Noy Aquino isip reaksyon sa di may pagtratar nga ito kang Congressman Gloria Macapagal Arroyo. Muyon ka ba sa iyong opinion, na uh, Congressman Carlos? Ang impeachment, Manggod, has always <clears throat> been a political game. Has always been a numbers game. In other words, kung nakay numero, maka-impeach ka. Mm -hmm. And the magic number sa impeachment is one-third. Mm -hmm. One-third of the members of the House. So kung nakay one-third, maka-impeach ka. Bisan pa ma'am, flimsy ka ng imong rason or flimsy mm -hmm. ang imong complaint. Basta nakay one-third, Okay na na siya. Bisan pa man bug at ang imong complaint, pero wala kay one third, wala lang niya hindi lang niya po ma-impeach. Mm -hmm. So, mauna siya ang pangutana na karon, do we have one third? Matud ni Senate Majority Leader Tito Soto, campaign manager ni kaning Movistar Fernando Po Jr., siya pagdagan isi presidente niya itong 2004. Nga na ako na indecent case o paspas daw ang kaayo pagula sa warrant of arrest batok kang kongresuman Gloria Magpagal Arroyo higikan sa Pasay City Regional Trial Court. Mo yun ka ba sa obserbasyon ni senador Soto Congressman Carlo Daghan mga abogado na pangutana uh -huh. lagi if uh, sakto ba tong prosesong uh -huh. uh, na gisunod karon gisunod sa sa huwes, dito uh -huh. sa RTC sa Pasay kay ang nakabutang magod sa balaod nato is kung naimmo file ang prosecutor of information or complaint dito, dito sa korte panimitan ng RTC, Regional Trial Court, ang judge has to personally evaluate the evidence. Personally, tanawon ng ebidensya. Hindi siya pwede mag-rely lamang sa information or the complaint or the charge sheet nagihimo sa prosecutor. Kinihanlan, tanawon niya ang tanang ebidensya, ang tanang dokumento, ang tanang mga affidavit, and by personally examining the documents and all the evidence magdedesisyon siya kung mag-issue ba siya o oh warrant of arrest ba diba? ang pangutana din ni karon uh, sakto ba tong gibuhat sa wis hmm. sa RTC pasay na sa nahitabo or matong pa sa mga balita gihatag ang information diha sa RTC branch sa Pasay. Uh, I think nahatag to siya at 12 noon. Butang natong 12 noon. Okay. Ang warrant of arrest gawas at 5 p.m. Mm -hmm. So in a matter of 5 hours, natan-aw ba niya ang tanang mga dokumento o ang tanang ebidensya yes. gi-submit sa iya ha? gitanan tanan mga affidavits gikan sa complainant sa iya mga witnesses, apil ang affidavits na gihatag sa defendant ug o ang iya mga witnesses. Nabasa ba niya tanan? Itanaw ba niya sakto ang tanang ebidensya para makahimo siya judgment na dunay probable cause and dunay by um, kinihanlan ba siya mag-issue warrant of arrest? Kumuhingo ng judge o base sa base sa investigation, kumuhingo ng judge na base sa investigation makita na ito na gitanag niya na, di wala'y problema mm. pero baga magaytong makaya ba ka mo no, lagi na ginasunti nila <laughs> <laughs> pero kung speed reader diyan ang judge <laughs> di ba? Uh, so that that is also an issue mm. na pwedeng i-bring up sa campus sa Arroyo, wala takabalo di ba mm -hmm. but uh, that issue might also be questioned deha sa Supreme Court and uh, do na mga decision ng Supreme Court pod na kung makita gani or ma sa Supreme Court na wala gitana o saktos sa judge ang mm -hmm. tanang ebidensya and it was impossible for the judge to look at all the evidence or or wala siya mag-issue warrant of based on his or her personal evaluation of the evidence, na ay mga decision ng Supreme Court na i-strike down niya oh, okay ma-dismiss ang kaso. Mm -hmm. So, mau karon mau kini karon <coughs> nang gikabalakan. Kay basing maigo dinhi sa mga technicalities mm -hmm. of the case. Okay, ang uh, nasunod na ko nga congressman naglambigit kini ko nga yun sa Pasay City Regional uh, Trial Court paggunit ang kaso sa kang bat, uh, batok kang congressman akong na uh, congresswoman Gloria Macapagal Arroyo no. Gani ang mga abogado niya uh, um, miingon nga ang sandigan bayan maokonoy dunay katungod nga mugunit sa kaso og dili ang RTC unsay imuhang ikasulti kalabot ni congressman Carlos sir. kanang mao issue kinihanlan kana siya disisyonan sa Supreme Court okay no? because um unsa bay jurisdiction sa Sandigan Bayan mm -hmm. uh, matod sa atong balaod, ang jurisdiction sa Sandigan Bayan is offenses committed by public officials and government officials um, with grade 27 and higher na kining mga offenses gihimo in relation to their office. So buti bot kung ang salar ang grade level sa public official is 27 so, okay. and above and then katong offense ano ang criminal offense was conducted in relation to their office ang may jurisdiction is sandiganbayan sandiganbayan hmm. automatic na siya. okay pero nakabutang po sa atong balaod na kung criminal kung election offense cases no election offense appeal ang election sabotage ang may jurisdiction is ang regional trial court Ah, okay. So, dili kayo klaro. Dili kaya klaro. Kay kung tanawon ba na ang jurisdiction based on the offense or based on the offender. Kay kung base sa offense, which is electoral sabotage, RTC yes. ang may jurisdiction. Pero kung tanawon na base sa offender, offender, which in this case, ang na-charge is former president Gloria Macapagal-Arroyo. Tapos, former governor, uh, Ampatuan. Patuan. Tapos, uh, kasuhan po daw, kuno, si, si, oh, si Comelec so, Commission chairman. chairman, Abalos. O niya, katong uh, Comelec, uh, si uh, Bedol. Comelec, uh, uh, worker din, uh, official din, na uh, si Bedol. So, sila'ng tanan, grade 27 and above. <coughs> Pero ang sala, ang offense charge was electoral sabotage. So, asa ta din he, sa offense or sa offender. <laughs> so, dili pa kaayo klaro. Dili pa kaayo klaro. Siya, Pero no? dun na po ing question sa jurisdiction po. Because the other question is, nganong nung Pasay City man, Regional Trial Court. kaya eh, kung tanaw na to ang charge sheet, ang information, the crime is election sabotage. Mm ang pangutana, asa ba kumit ang election sabotage? Mm. Sa Pasay City ba? Or ang ARMM? Mm. Kaya kung ARMM, dapat dito, dito ka sa... Mugfilo. Mugfilo ka sa, sa ARMM. Mm. No, yun nila, dito daw na siya nahitabo ang, ang krimen sa Pasay City kay ang pag-canvas sa, sa returns dito. dito daw sa PICC. Mm. Pero depende po na sa charge sheet. Kaya kung ang allegation sa charge sheet, sa information, is ang binuang gibuhat dito sa ARMM unya paghatod dito sa PICC, finished product na, mm. then the crime was committed in ARMM. Yes, of course. So dapat RTC dito sa ARMM. Mm. So dito right. medyo problema <laughs> na po natin sa <laughs> eh. Sandigan Bayan or RTC? Mm. Granting RTC? Pasay City RTC? Or RTC dito sa ALMM? <laughs> or sa Mindanao? Or asa ba na itabo mm. ang mga krimen? Kaya siyempre, ang argument, kung PICC, sa ito pa dito, dito nagka-tampiring? Wala man, ang allegation man, ang tampiring dito man sa Maguindanao, oh. dito man sa RM na itabo. Yes. So pag-abot dito sa PICC, finished product naman to uh. So again, na na po yung legal issue na kinahanlan, desisyonan sa Korte Suprema. Mm -hmm. And it's only the Supreme Court ang makadesisyon. because this is a legal issue. Ang pangutang karun Kung na desisyon ng Supreme Court ngayong ani sundun ka na sa atong nice. sa DOJ, sa atong COMELEC respetuhon ba na and will they follow the decision of the Supreme Court? So medyo abangan ang susunod na kabanata. Wala pa matapos din he okay. ang mga issue. Ako kayo ng proseso. So, dag dagahan, mm -hmm. ang mga issues karon ang ninggawas. Mm -hmm. And and for sure, syempre, kining tanang mga issue will will be raised diha sa Supreme Court. Ah, huh? uh, Congressman Carlo, final question kalabot gihapon sa kaso ni uh, Congresswoman Arroyo. Ang nasod ba na himutang uh, problema dong kahimtang karon? Do na bay mahitabong impeachment trial, political stability or rebellion? So maabot